Mirahe, may sabri. Ay na, wala ba nang ugam ng mga tama na? Kanang yung upaw, pre. Grabe ka, mamirahe ka na siya, pre. Mirahe na? Lain ka na pa yung nun. Sabutan na kuna, pre. At saan mo na ito yun? Kulangon ra sa ilaw ba? Drink the liquor. Shot this, one glass of happiness. Shot this, one glass of happiness. Mga dalo, mga nagtagay. Pingis mo sila kay. Na, pingis ito ba? Mas gusto mo dito. Puluhan ko'y gabi sa aking kamunti. Natulog ko dili, gabi. Pang dili, manggit ka na ng takong dili. Di, siya tato. Taro. Mas maayo po na dito dili ba? Kita-kita ra ba? Sampar, sila, sampar to. Delikado to, kita magtago kay minum ra kaya to na. Sukar, pero buhay gasto. Musuka mo, mungkit. Ako niya. Musuka, buhay gasto lagi. Baga kay mga naw. Maayo na diri tas biglalan kid. Diri nga sa Ay, sabak-sabak. Drama. Lugar ano kanta? Oh. Iya. Siya naman na. Kana ini lagi. Buhon man ko. Palangga kadaghan. Ah, kadang kayo eh. Ay, may magtubak kay na ilawag. Tekan man kayto imo gamay ra kayo. Sa na pre. Kaya ba imo gina gamay ra katong imo amo daghang kayo? Tekan kay ako. Palangga gali mo kay dagan ninyo gamay ra ko Ako pa dire. Bang sila ka. Sino mo magsisir? Ha? Di man. Inom ba? Ana na. Ah. Oh, kanila siya. Nahiyan. Ay! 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 Kasi to! Inalas na nila! Mas Kit! Siya, Kit! Uy! Ah, sama noon nga. Uy, klaro. Di, bubo ko na yun. wala pa ko. At di mo naging mo siya tingnan siya to. Nagaya. Bait, yan ba? At di wan lagi mo siya tani. Uy! Siyat ba? Siyat ba? Uy! Uy! Siyat! Ano ba? Kaya di kaya. Dili okay. Bubog na siya. Gusto may magsatani ka ron? Ayo. Ayo! Ayo! Ayun, sir. Lain, amoy, Ber? Nay. Sila eh. Isa ka kiss lang. Ah, naghahanap po to eh. Man, agi sa kwan yan eh. Ito na sa kwan ng bigas. Teka na. Oh, dara-dara. Eh, Bayad lang! ha? 500 na lugar. 600 bang gud. Utang na, Nay! Utang! Agi ah. Lista na lang! Lista Teka na kautang nila oy. Na, unsa naman ni oy? Glass of happiness. Shot this, one glass of happiness. Yatan, oy! Oy, Ken! Siyat ba? Ibubo ko na ron. Naman nga, ilang tagay na. Akong siyat. Himnon ko na lang ni. Wala. Pre, sabay mi pre. Nami pre. Beer man niya mo pre. Anoy? No, kayo pre yo. Kani ra mo din no, sa na sila nga. Di naman daw na sila manginom. Natulog naman mo. Sayo mga mo natulog. Pait mo kuno kayong beer. Kita na lang ani. Di kasi manginom ng beer, kaya pait daw na. Kita na lang ani. Ito. Pre, pre. Pre.
Pre kayo si Ma. Tuwal pre. Yan mo sayang. Mahal naman eh. Ah, miyani oy. Bugnaw pa kayo na. Ah, Nagutok man. oh, siya. Walay. Ano ganun? Ah, ako man na. Bir. Oh, Birmin. Yung kaya di mo minom. Kaya pa na mo pa. Oh, marama kay ka taga magtagay tag bir di daghan kay ka mo tagay. Di man ni maayo na ni pre. Ginagmay ra ba? Imo ni. Uy, mga susi kayo. Wala pa yung mga trabaho. Bir, minom. Hindi na, tanduay, pahumok-humok. Mabuhi mo gud mi ba sa bir, mabro. Pero di na maayo mo pre, daghan kay mo tagay og bir ay ikaw na ganer, ikaw daghan kayo kami ginagmay. Pagtanduay imo may hubugon ritso. Man. Wala ta. Wait pre kay nakoy bawon pre kay dinhi na maayo yung style niya. Ako na imo. Ayaw diya sa ayo na gimne kay nakoy bawon. Ay lagi na gimne lagi. Eh ko kuniti pre. Ug kuyo masumbagon tam ka karon nakoy bawon. Ula nakoy bawon ba nakoy bawon. Sinutol na gani na. Oh, unsa naman po na? Maine kay para na walay marama ba way marama. Para asa na? Bango na to. Ano bango mo lugar na kit? Inom tingin ba? Log-log, mangguro na. Kung mag-adjust ka ng mapatas ng tanan ba? Bukan gamay. Naday halang atagay. Sayang kayo! 200 grams. Ana, hindi na. Hindi. Kaya may nagpalit. Kaya naga. Ako man una naman. 200 to ah. Ay, 400 ah. Patas gid. Sa manay guba, manay timbangan nga. Eh, lagi ikaw. Ana ang tuyo ko, ana rando, ana... Sunod. Pre, sunod. Last ka. Minga oy! Aman. Tampis kayo! Tamis kayo pre. Tampis kayo eh! Mga sentral! Tanawan ninyo, may para patas. Kulang manggamay! Oh, Sobra na kayo na. Sobra naman oh. Daot ng timbangan di ay. Sa mukha ni mo, 200 grams sa bayang kuhan. kaya kana siguro! Oh, nakayo sige na. Na, 250 na na. Unya, kulangan to ko niya ha. 150 na lang imo. Minusan na minusan! Tapos liwaw na ko. Katulakan ra tanduay. Wala pa na. Uy! Sobra naman na! Wala gid dapat. Uy! Wala! Uy! Wa may timbang-timbang! Unsa? Makin ni mo eh. Pinaganer. Nag! Wala man to timbang ah! Punong kayo! Puno kayo eh! Timbangan mga na oh. Kana mo Wala 200! kayo. Ay nadungagi! Ganina sa tanduay pa. Ubog-ubog na. Karong nga bir. Dagang rin yung tagay. Yuli na lang na yuli! Kulangin! Ha? Hindi. Ako na eh. Di mo na gyud pre! Sabi na. Nanay na suko. Nay! Inyo nag-iutang? Diyan naningin si nanay sa 100 pa eh! Uy! Uy! Hala! Uy! Hala! Marugin kayo ni siya! Grabe kayo ka puso! Usawan! Usawan! Huwag yun ibuti! Usawan! Di kayo ni Uy! kami na uy! Uy! Pag-iutang! Uy! Ito, isa na to ya! Dre, kadagan no! Uy! Apel! Tapos lang atong beer ba eh! Uy! Ah, sa tilang pre! Uy! Pre! Ubuon di bus bulkit pa! Napay lima! Napa! Isa rin ang gidala, ang lima yung gibilin! Tagay ta! Uy, Todd pre, kamusta nga bro? Okay ang trabaho pre! Ang arabo mo, di na ako makaya! Nga naman! Sakit kayo pre! Kung wala kay bangas! Ha? Mau ba? Oo! Mga bro punta! Perfect! Tagay lang sa tabi, kasama ang barkada.
halakak at gitara. Ang pulutan ay uwising. Sa salkong tumira ang ganin. Siya ang bumabangga ng R.E.Spill. So let's drink, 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 drink the good vibes, drink the good vibes. Let's drink, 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 drink the liquor. Shot this, one glass of happiness. Shot this, one glass of happiness. Mga higala, this is Boy Bulkit, your artistang hilaw. Please guys, do subscribe to our YouTube channel, Daddy Chumi. And of course, please follow and like among Facebook fan page nga Saksak Sinagol Katawa Bisagol, and of course, Artistang Hilaw. Thank you so much yung suporta. So with me, si Kuya Mad, isa na po sa Artistang Hilaw. Ang yang music nga, tagay-tagay lang. So, suportahin po ninyo. Maraming salamat. Drink, drink, drink some good vibes. Drink some good vibes. Drink, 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 drink some liquor.